Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Wa na ni trabaho taon. Luoy kayo. Pero may lang maghubog-hubog. Apit bang disgrasya? Gulat taon ni siya taon na itungod sa kaubog. Mao ba? Oh, pero sa dili madugay Paul, makita na ko sa bayalan taon, nagsuro-suro yung diskulon. Bulingit na kayo, way kaligo. Gisi, purol. May lang doon ay purol. Nya ko ay purol. Tabyog taon, purbida. Alan, ay nabuhata, uy. Mol, Di na nam trabaho, di na nam ligyag ice cream, di na mag-reflex. Sige lang tao pundos bay. Tadagana na itong busilyas pa itirwain dito sa buha. nauna. Dawatan ni Alan. Oh. Gusto naman na ginunol ni mo. Akong tabang nimo. Nakonsensya ko. Kaya kung dili patungod na ako, dili maingon ini imong kinabuhi. Abol. Dili ta kapasagdan, Alan. Og ayaw na lang yung paglaom ni Chona. Abol. Sorry, good kaya, Alan. Og, asa na karon si Chuna. Gipatabaho ni Bung. Katong iyang kuyog sa graduation ni Inday Athena. Ha? Kita man siya, Paul. O ang labing pait pag yun kay Kayod sa? Tusubong ba? Mao dito'y nagtampalong ni bayalan. Ha? Gitampalong? Ikaw, Alan, gitampalong ni Bung? O, Abol. Nga naman. Diin mo nakita. Kung ang god, walang tuyo ba? Noray ko ka ice cream. Labang ko sa kasada. O kubantay, ha? Doong iyang nindot ng sikinan. Kalechek break. Suko kay siya na ako. Ha? Naog siya sa iyong sikinan. Dool na ako. Dool siya na ako. Tampalong na ko. Nga nugod. May dami siyang isakinan? O aman. Suko lang kayo siya. Tungod kay sa iya ko nung kalit nga pag-break, na dos mo ko nung iro. Tungod sa kalit niyang paghunong. Tungod na ako. Oo ba? Bida, di pa lang kay Igo, gitampalong, gipaluhod pa yun siya. Unsa? Paluhod siya. Kanya gitigaw nag-armas. Kung boto pa sabay agtar na manapit, bungka sa bayalan. Tinuon na, Alan. Kung pakiloy na ko ato kayo na, Apple. Nga di lang ko niya pusilon kay may anak ko. Niya hapit na mo graduate. Di na niya ako magkakita, paso pa sa akong anak. Mga nga, hangyo ko, pakiloy, ay lang taon, sir. Alan. Doon man, wala na yun. Nakakita man ko sa pagpaso sa kano, akong anak, pero layo na kaya ko. O katumbong, mao na doon ang mi-escort sa akong anak, kauban ni Chuna. Luya kundi mo. Wala na lang ko ni Dol, tungod kay, kung mo Dol ko, bawar ba kung di mo paso si Inatina kung makita siya nako, tungod siyang kasuko din nako, tungod ni mo, tungod nako. Sorry, Alan. Apol mo na lang dyan ko. Tunganin ako sa tinuod. Ang sa magyot? May relasyon si Chuna o katumbong? Di ko makatubag ni mo na, Alan. Tingali, kanto si Bung, mo'y naghatag sa iya mga panginahanglan. Ha? Okay, niyan na tabay. Salamat ba yan? Meron yung kuyo ko na kung kita mo sa Paul. O ba yan? Nakadungog yun nga, wadyo ko magkasa, di ba? Huwag na itabo na mo duha. Bitang mo. Pero di ka ito pangulipas lang Apple ya taon. Saan? Ay, sorry. Ay, joke.
Problema lang kay dili sa tuhuan ni Chuna. Kung ingon mas day, Tina, di mo tuho niya. Mao gani. Bay, putsan man. Pati po sa Paul. Samot akong problema na ba? Nasikreto ko kang yun niya nga kung asan ako makita si Chuna pag ang akong anak. Nya usay iya bulong. Iya niya akong tutulan. Oh, good. Ibati gyud ko kaluoy ni Alan. Saon taman. Nahinayak man. Mutabang na lang ko niya sa laing paagi. Wa na ba di ganahin mo trabaho? Dili na mong reflex. Ug wa na mamaligyag ice cream. Kaluoy pod. Nay, ito na ko. Asa na ka? Mutrabaho na. Hoy, kamubuan na imong sinina. Pag-ilis. Nay, Pag-ilis ha, kadungog ka. Pag-ilis. Pagkarasunis. kani. Okay na kani akong gisuloob. Okay na. Okay na na. Pagamit ako sa motor, Nay. No, ihatod ta ka. Nay, ayaw na lang. Mahago na ka. Ayaw pagreklamo. Ihatod ti ka. Hatod kuha ka. Ha? Nga naman, Nay. Ay napangutan na, be. Basta kay hatod kuha ka. Muna akong buhaton. Sir, Oh, humba. Sir Bong. Kuan, na si Chuna. Oh, ano naaman na siya? Ang yang anak, siya mo'y nagtrabaho dali. Yang anong naaman na si Chuna? Huh? Iyang gihatod si Atina, sir. Oh, mau ba? Way kumpiyansa si Chuna. Chuna? Hatod kuha ko na siya, Bong. Kay peligro kaayo kung magmotor lang siya. Sakto kayo. Dili tod mayo nga magmotor. To day i-deliver to karon ng iyang kutsi. Kotse? Muna kini ang akong giingon kanimo, Chuna. Atina, nga may service car ka. Dili para ba kayo ko, Hana, sir? Tudluan ti ka. Nganong ikaw mangyud, Bong? Pwede si Humba. O si Humba lang. Ayaw lang ka. Okay. Kambyada sa segunda, Inday. Okay, ah. Mauni ka mo kumbyada, Inday. Indot ka tanaw. Dali na ka nakatun, Inday. Ang importante nga, makatun sa traffic signs. Sige, tudloy ko kuya. No problem. Kumusta man ang imong pag-drive? Okay na, sir. Very good. Sir, ang kwarta, nara sa drawer. Wala gini mo kuha, ah. Ako nang gitugyan nimo sa inadlaw gasto-gasto. Unsa gikinahanglan sa office, ana lang pagkuha diha. Hinoon, sad, sir. Tanan akong mga nagasto, ako magilista tanan. Og ang mga resibo, akong gitigom para liquidation. No need ng liquidation. Nakasabot. Okay, sir. Ato di, mukuyog ka na ko. Asa man? Ato sa akong beach resort. Unsang orasa? Ato ta mag-dinner. Si Athena. Hello, Athena. Nay. Kinahanglang mo abot ka diri ha, labing dugay, alas 6. Magdungan tag panihapon. Nay, sorry, Nay. Dili ta magkadungan og kaon ron. Kay dadan kong sir, mag-dinner me. Sa? Asa mo mag-dinner? Sa iyang beach resort. Unsa? Mukuyog ka? Mukuyog, Nay. Ako ko ng amo.
Kuyugan gud na ako. Sige na, Nay. Bye, Nay. Tayo pa, hello. Hello, Athena. Athena! Oh, shit. Ngano ko? Nagsalos ko. Kaila kong bong. Barak kong dako. Shit! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!